more than just you and me. Without His love, it won't be enough. But we can make it through if we let Him do. Let these three abide: faith, hope, and love. I thought our strength can defend when things go wrong. But when times get rough, And our days are hard, we think to give up. we give up. What a blessing to know there's a love that covers us both. When hurt is strong and our faith is gone, He brings healing. There's none that we can do. Only God can make it through. Then our faith goes strong as the wind. Though mountains can be moved, though we can stop or rain, then our hopes will shine away. Can't we see it's more than just you and me? Without His love, it won't be enough. But we can make it through if we let Him do. Let these three abide: faith, hope, and love. It was love that tied the breach on at the Calvary on the cross. It reminds us to stay close. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan kalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw, mga kabaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumanya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Oras na to din sa AWR. 20 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. sa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na Sa Proverbio 14:12 nagaingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niana mao ang dalan sa kamatayon. Gusto ba ikaw mahibalo sa matuod nga kamatuoran? Pamatia ang programa Lintunganay sa Kamatuoran. Lintunganay sa Kamatuoran. Ania ang imong kapaglaom.
Dalaygo na nga tong Ginoong Dios nining taknaa sa kagabion nga diin gihatag na sa niya ang lugway sa atong Mga kinabuhi. kapaglaom, Good evening, aniya Toledo. Good ang evening, programang Lord. magahatag Good evening kanimo sa Philippines. og kadasi. Welcome sa atong Paglaom, programa Lintunganay gikan sa sa Kamaturan. balaang Anihan na sa kasulat. Panginoong Evangelist na Pangalandong pigtuban kaninyo. sa kabuntag, Lodso sa kauras, matag ras adlaw, tidagoy. alas 5:15 Og magapadayon hangtod sa sa pag-Sibya, 5:45. mahitungod sa pulong sa Dios. Dinhi lamang O sa gina-welcome imong nako ang Hope tanan nato nga Radio. mga suki nga Og matig karon, paminaw. Labi na aniya usab diha ang sa ato nga imong mga radio kapaglaom. station. Mabati ta pinagi sa ato ang dial 106.3 o usab diha sa ato ang mga gadget pinagi sa ato nga Facebook feeds Lintunganay sa Kamatuoran. Mag-uban ta mga kapaglaom, ilag-on lang ninyo diha niana nga mao nga Facebook feeds aron nga mag-uban ta sulod sa usa ka oras nato nga programa. O mga itag dispensa sa ato nga mga suki nga matigpaminaw nga kaganina pa nga nag-atang tungod kay dunay mga kakulian nga di gayud mapugngan pinagi sa gahom sa tao. Apan kini nagapadayon karon nga oras aron ato usab sawan ang pulong sa Dios pinagi sa ato ang pagpadayon ilabi na sa atong pag-broadcast o sa ato usab nga pagpamati diha sa ato nga mga tagsa-tagsa ka mga radio station o sa pagtan-aw sa ato ang live sa ato nga programa Lintunganay sa Kamatuoran. Akong ginapanibaya ang atong tanan nga mga suki nga matigpaminaw dinhi sa lalawigan sa Toledo o ilabi na usab diha sa atong mga kahigalaan mga kaigsuonan sa uban nga mga kabaranggayan dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Ilabi na ang atong pinalangga nga presidente sa atong asosasyon si Brother Ronnie Mendez diha sa Barangay Sagay, kauban siyang tibok nga panimalay o kauban usab sa tanan nga mga kasilinganan. Ilabi na ngadto sa mga Rita family. Ngadto nila Brother Boy og ni Sister Linda uban ang iya mga kabataan. Mayong gabi inyong tanan diha og labi na usab diha sa Sitio Bagdok, Barangay Sagay ang ato nga mga kaigsuonan ilabi na sa mga Ortiga family. Mayong gabi inyong tanan diha sa mga Benitez family og ilabi na usab sa ako mangho diha sa Sitio Bagdok. Ako mangho diha si Antonia Daguhoy Benitez. So karon nga gabi mga kapaglaom ako sang gipanimbalya ang atong mga suki nga matigpaminaw diha sa Barangay Awihaw. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga padayon usab nga nagasunod ni atong programa ngadto sa mga Jorfo family. Maayong gabi ini yung tanan diha, Brother Buging uban sa imong tibok nga panimalay, mga kabataan, mga kasilinganan og ilabi na usab ngadto sa mga Kanyete family. Maayong gabi ini yung tanan diha. Mga Mag-aso family, maayong gabi og ngadto sa Pandakan, maayong gabi sa mga Igay family og ilabi na sa mga Ninyal family, maayong gabi ini yung tanan diha og sa mga Undalok family diha sa Pandakan, maayong gabi. O kumusta sad mo sa atong mga kagalaan diha sa Barangay Rizal, Pinamungahan, maayong gabi sa tanan nato nga mga kagalaan ng mga kaigsuonan o ilabi na diha sa atong mga kaigsuonan sa Barangay Anopog, maayong gabi kanatong tanan. Og maayong gabi usab ngadto sa ato tanan nga mga suki nga matigpaminaw ilabi na diha sa Pinamungahan, Maundalok family, maayong gabi inyong tanan diha og ngadto sa tutay sa mga Ninyal family nila ni Sir Efren Ninyal. Maayong gabi inyong tanan diha o kauban sa ato tanan nga makaigsuonan diha sa Uluginsan ngadto nila ni Sir Edgar. Maayong gabi ini mo diha sir. Kauban si mong tibok nga panimalay o sa tanan nato nga mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Og labo sa tanan sa atong tanan nga makaigsuonan dinhi sa balikan nato ang Toledo mga kapaglaom. May gabi ninyo sa taga Toledohanon o kauban sa atong mga higala, mga driver, ingon man usab sa ato nga mga negosyante nga karon na pipila nato nagsugod na usab sa pagpanghipos sa ilahang mga baligya o ang uban usab kanato na nasa ilahang mga panimalay nagaplastar na o nagapaminaw na sa ato nga programa Lintunganay sa Kamatuoran. Maayong gabi usab ngadto sa atong mga pinalangga nga makagalaan makaigsuonan diha sa Barangay Captain Claudio o diha sa Dumlog. Maayong gabi inyong tanan diha taga Dumlog, mga Abadjis family o diha usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Ilihan sa mga
Alifuyo family, may gabi inyong tanan diha. O ang atong mga kaigsunan nagapadayon sa ilahang programa karon nga giusahan diha sa ato covered court sa Ilihan. Dunay gipahigayon nga seminar ang atong mga evangelist diha o gipaluyuhan kini sa ato nga mga kaigsunan sa iglesia sa Sangi. So atong ipadayon kana sulod sa kasimana kung gihangyo ang tanan nato nga mga higala diha sa palibot sa maong barangay. Ato na siyang tambungan mga kapaglaom kay talagsaon kana nga seminar. Og sa ato usab nga umaabot nga seminar dinhi sa Barba Sport Complex, ilabi na ngadto sa ato nga mga kaigsuonan nga suporta ni ini. Magsugod usab kita karong umaabot pitsa 14 nining maong bulan og matapos ta sa pitsa 20. So, sa kasimana gyapon nga programa mga kapaglaom. O niya, sa ato nga mga kagalaan ng mga kaigsunan nga nagapadayon pagsubaybay sa programa, dinhigikan sa Toledo, ngadto sa Balamban, paingon ta dito sa Liki, paingon ta dito sa Asturias, Tuburan, Tabuelan, o gikan dinhi paingon usab dito sa Cebu City, mga kapaglaom, ang ato nga makagalaan makiisunan nga padayon nga nagasunod usab ni atong programa. So ako mong panibaya o gina-welcome og mag-uban ta sulod nining usa ka takna nato nga programa nga atong mabati sa matag Domingo alas 7 sa gabi hangtod sa alas 8 sa gabi. Panangay na kong dispensa kaganina nga medyo na dilit gamay sa atong oras tungod sa mga kakulian nga dili mapugngan pinagi sa gahom sa tao. Sa di pa kita mo padayon mga kapaglaom, magampo ta nini nga gabi ato iduko atong mga ulos pagampo. O Dios nga gamhanan nining taknaa sa gabiyon, salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Uban ni karon kami Ginoo sa among pagpadayon sa pagpahat sa maayong balita. Sa imong mga pulong naghangyo kami kanimo o Dios nga ikaw magapanalangin sa imong tanan nga mga anak nga nagapadayon usab sa pagpaminaw nini nga mong programa. Hangyo kami kanimo, ablihi among kasing-kasing o gihatag kanamo ang giyas balang espiritu. Panalangin ni kaming tanan karon nga gabi Ginoo, pasaylo among mga sala dawaton namong kini pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Kayo sa kawit alang kanatong tanan mga kapaglaom nini nga gabi. True.
sensitivity to Him is kind. I've run the race, but set my own pace and face a shattered soul. Now the gentle arms of Jesus warm my hunger to behold. Oh, I want to know you more. Deep within my soul, I want to know you. Oh, I want to know you, to feel your heart, to know your mind. Looking in your eyes, tears up within me, cries that says I want to know you. Oh, I want to know you, and I will live my final breath to know you in your death and resurrection. Oh, I want to know you more. Oh, I want to know you more. Oh, I want to know you more. Okay, dengan salamat sa awit nga atong nabati karon nga gabi mga kapaglaom, adi nagahatag ka nato Mga kami o kapaglaom, dako ani ayo nga ang programang magahatag importante sa kanimo atong kinabuhi og ang kadasi, mao nga musika paglaom gikan sa atong malaang napakalingugan dili kasulatan, palang pamalandong dudugay sa sa atong karuntag, mapabati ngadto sa atong matag-adlaw, mga alas suki nga matik 5:15 paminaw karon hangtod nga gabi sa atong tagaan o 5:45. kahigayon ang Dinhi pag-recognize lamang sa ato sa nga mga imong Hope viewers Radio. karon nga gabi Ug doon karon, natay 33 ka ang mga imong viewers kapaglaom. karon nga gabi mga kapaglaom. So may gabi ngadto ni Ma'am P. Bacalian. Good evening kapaglaom Rusty. Please ko free sa among crusade umabot karong July 14 to 20 diri sa San Vicente, Daguhoy, Bohol. Okay, may gabi sa tanan taga Daguhoy. Usa ni sa ako nga apelyido diha ang lungsod sa Bohol. July 14 to 20 dungan kapaglaom, salamat sa pag-ampo. So daghang salamat usab sa pag view sa atong programa kapaglaom diha sa Bohol, ilabi na ngadto ni Ma'am P. Bacalian. May gabi sa tanan taga Negros. Ilabi na diha sa Gihulngan. Ato nga mga kapaglaom nga nagasunod sa atong programa nining gabi. May gabi kapaglaom Rusty, naminaw na pod ko sa imong tulumanon. Lintunganay sa kamatuoran diri sa Bulado. Nya greet lang ko ni Sister P. Bacalian sa Daguhoy, yes, Daguhoy, Bohol. Og ni Esther Baptismo sa Hardin, Toledo. Salamat sa pagbasa kapaglaom Rusty. Gikan ni kapaglaom Mili Bindanilio Acabo. Ang number niya is 3003 ang last number mga kapaglaom. Unya lang sa atong mga suki nga matigpaminaw nga gusto usab mo padangat sa ilahang mga greetings, pwede po dinyo ipaabot dinhi atong text line 0975-844-945. Usbon ako ang atong numero 0975-844-945. Mao na siya nga atong number kung gusto mo paabot sa inyong mga pangutana, mga pagpangumusta o labaw sa tanan. Doon na mo'y mga ikadugang sa ato nga mensahe nga atong pagahisgutan karon nga gabi.
So ako sad mong gihangyo ato mga viewers karon nga gabi nga kanang inyong nakita diha sa inyong mga cellphone karon ipahat na ngadto sa atong mga higala nga nagasunod sa atong programa, ilabi na sa inyong mga kahigalaan nga diin pakiguban usab ka nato aron nga sulod nini nga usa ka oras natong programa atong masaw-an ang pinakaimportante nga mga bahin mahitungod sa atong espirituhanon nga pag kinabuhi nini nga kalibutan. So padayon ta mga kapaglaom alang sa atong paghisgot sa ato ang programa. Now adtong Domingo atong gihisgutan ang pinakaimportante usab nga bahin sa pagtulun-an nga iya sa Dios. Diin ang usa ka libo ka tuig nga bakasyon, pinakataas gyud nga bakasyon mga kapaglaom nga masinati sa tanan nga mga katawhan nga makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug matod pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 15:51 lahos sa 54 nga kining atong lawas nga madunot ilisdan og dili na madunot. Pila ka oras usara ka pamilok mga kapaglaom. Grabe no? Dugayng bakasyon apan ang pag-ilis sa lawas nga madunoton usa lang kapag pamilok mailisda na ang atong lawas nga madunoton sa lawas nga dili na madunot mga kapaglaom. So mao na siya ang ato nga tagaan og dako nga importansya sa atong kinabuhi samtang kita ani ni nga kalibutan nga nagapadayon sa pakigbisog tali sa daghan nga mga pagsuway sa ato nga kinabuhi mga kapaglaom tungod kay kining kalibutan nga tong gipuy-an giangkon na ni sa yawa. Tungod ni ana nga pag-angkon sa yawa daghan mga tawo nga iyang nalimbungan. Og tungod sa paglimbong sa kaaway ang tawo wala na makasubay sa hustong agianan. Ang pipila nato o ang kadaghanan nato nagasubay sa dalan paingon ngadto sa pagkalaglag tungod kay daghan usab nga mga tawo nga dili mamati sa mensahe sa Dios. Og daghan usab mga tawo nagapagahi sila makasing-kasing sa panahon nga ang Dios nanawagan ngadto kanila. Mo nag-ingon ni Maalam Solomon diha sa libro sa Proverbio yang kapitulo 1 mga bersikulo 24 lahos sa bersikulo 26 nga inigabot sa panahon sa ato nga kasub-anan ang Dios mga paglaom dili na mamati kanato og siya mukatawa na lang unya ilabi na sa ato nga mga kalisdanan. Maayong gabi ngadto ni Terence Balataria. Bro, watching Kasoy is the church. Maayong gabi is talang taga Kasoy. Okay, basig makalaag ko diha mga kapaglaom tungod kay daghan tag buluhaton. Gani atong ginapanimbaya ang ato ang usa sa ato nga kabahin sa atong iglesia. Nawala sa dugayng panahon diha sa Puting Bato. Maayong gabi ngadto ni Nanay Andrea. Mati siya siyang radyo tungod kay ato niyaging adlaw amo man siya nga nabisita o niya iya pud usab nga gibutang gyud ang iyahang station sa 106.3 dial kauban ni Brother Jill Arcilia. May gabi sa mga Arcilia diya sa Puting Bato. May gabi yung tanan diha og ngadto ni Nanay Andrea Solitario. Solitario. Nya may gabi usab ngadto ni Lady Bilin Ramos Dibdib. May gabi tanaw sila sa programa karon nga gabi sa lintunganay sa kamaturan. Now, padayon ta mga kapaglaom nga atong nahisgutan ang pinakataas nga bakasyon. Sa kalibo ka tuig o kana nga bakasyon, dili na ingon igo-igo, kundi
mauna siya ang panahon nga gitagal sa Dios alang sa iyahang mga linuwas nga magpuyo ta dito sa langit sulod sa 1,000 ka tuig og ang ato ang tumban lonlon bulawan o niya dunay 12 ka mga hamili nga mga bato ang gigamit sa maong syudad nga giandam sa atong Dios samtang kita ni apanining kalibutan og sumala sa Juan 14 1, 2 ug 3 human siya makaandam ni anang mampuloy-anan mubalik siya nining kalibutan og ang iyang pagbalik maoy sinugdanan sa 1,000 ka tuig mga kapaglaom. So karon nga gabi atong hisgutan ang usa sa mga importante nga suhito ang kahimtang sa tao luyo sa kamatayon. Ato ning hisgutan unsay kahimtang sa tao luyo sa kamatayon. Kay usahay mga kapaglaom ang tao dunay daghan nga mahibulong nganong ang tao grabe man gyud ka importante, no? So, imong tan-awon ang sementeryo, nay daghan mga lubong diha, patay ra untay gisulod ni anang ilang lubnganan. Apan ang daghan nga mga lugar ginabutangan og mga nindot nga mga adorno, mga dayan-dayan. Unya usab yana nga dapit himuan gyud og balay. Buti pasabot nga gipangga gyud og pag-ayo ang tao. Bisan sa iyahang kamatayon, unta kun imong tan-awon patay naman gyud ang tao. So diha na to masayran nga unsa gyud siguro ka importante ang tao nga gitagaan magdakong pagtagad. Atong basahon ang libro ni Propeta Isaias. Naamoy Bible diha. Ukba na ninyo unya og naamoy ballpen o papel wala moy Bible. Pwede pod na nga inyo nga basahon. Isaias ako sa tan-awon din kapitulo murag 13 ni. Kapitulo 13 bersikulo sa man ni dapit. Isaias. Ato ta Salmo, Salmista David. Atong tan-awon ang gisulti ni Salmista David. Kapitulo 8 bersikulo tulan yan ang balikan pipila kagutlo kanang gisulti ni Propeta Isaias. Kapitulo 8 ni mga kapaglaom bersikulo 4 ug 5 sa libro ni Salmista David. Atong basahon ang gisulti ni Salmista David, matod pa niya dinhi, ingon pa niya sa iyang pangutana, unsa man ang tao nga ikaw nagaduaw man kaniya. Mani gisulti. Unsa man ang tao nga ikaw nagaduaw man kaniya, ug ang anak sa tao nga ikaw matinagdanon man kaniya. Ingon sa bersikulo 5, kay gibuhat mo siya ubos og diutay lamang sa mga manulunda sa langit. Ang buot ipasabot ni Salmista David sa pangutana niya mahitungod sa tao, kung unsa gyud ka importante ug unsa gyud ka bililhon ang tao. Ang tao day mga kapaglaom gihimo sa Dios ubos og diutay sa mga manulunda. Muna nga mapakyas gyud ang tao, dili mahimong perpekto. Og tungod niya na inig kamatay sa tao, ang daghan nga mga tao mahanugon kung ang tao nagbuhat og maayo. Apan kung ang tao nagbuhat og dili maayo, usahay makaingon pod ang mga tao nga meresi. Unya mga pahasubo di ay gikan sa team sa EWR ngadto sa pamilya Villasorda diha sa Nupog tungod kay usa sa atong igsuon, Brother Edgar Villasorda kalit kayo ang iyahang kamatayon kaninang buntag, alas 6 sa buntag. Nabalitaan niya
namatay gyud in taon si Brother Edgar Villasorda tungod sa iyang sakit nga kidney. Dali ra gid kining kidney mga kapaglaom kung maunay mo atake sa tao, no? Okay, atong ipadayon ang atong hisgutan karon ug diin gikan ang tao. Atong tan-awon nganong nahimong importante ang tao ug diin siya gikan. Matod pa sa Henesis 2 bersikulo 7 nga ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta. Human niya umol iyang gihuypan sa iyahang buho sa ilong pinaagi sa ginhinawa sa Dios. O niya ang tao nahimong kalag nga dunay kinabuhi. Mura ni siya og suga. Kanang sugang dagitabnon. No? Panahon nga naa pa ang kuryente, ang power sa kuryente, siya imong makaplagan nga kinabuhi siya nga buhi. Oh, kamusiga man. Apan kung imong kuhaon ang power sa kuryente, magpabilin siya nga instrumento nga suga, apan walay kinabuhi. Mauni ang tao. Human ang tao mamatay, inigkawala na sa iyahang gininhawa, ang tao wala nay kinabuhi. Nganom dining gininhawa. Unsa man gid dining gininhawa mga kapaglaom nga matod pa dinhi sa Henesis nga human giumol sa Dios ang tao pag human yag huyop sa gininhawa pinaagi sa iyang ilong, ang tao nabuhi man o nahimo siyang kalag nga dunay kinabuhi. Atong tanawon. Ingon po sa Job 27 bersikulo 3, kay bug-os pa man ang akong kinabuhi dinhi kanako og ang espiritu sa Dios ania sa akong mga ilong. Wow, paganindot no. Kini di atong gininhawa mga kapaglaom, mao ni ang espiritu sa Dios. Nga samtang buhi ta, magpabilin kining atong gininhawa, magpabilin tang buhi. O kuwaon ning atong gininhawa, nagingon nga, tao gyapon ta pero patay. Or, ang gingon sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 7, nga ang tao nahimong kalag nga dunay kinabuhi. Pag mawagtang ang iyang kinabuhi, kalag gyapon siya. Pero patay nga kalag, dili na buhi. Mao ni siya ang asoy sa balaang kasulatan alang sa matag usa kanato. Nan karon kay naa pa man ang atong gininhawa sa atong ilong buhi pa ta. Mo trabaho pa ang atong espiritu nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato kay naa pa man sa atong mga ilong. Inig kamatay sa tao, asa man ka siya moadto. Ang daghan nga mga tao naghuna-huna nga kun dautan siya, moadto siya sa asa ni, impierno. O kon dili kay siya dautan, matos purgatorio. O kon matarong siya, maayo sa mga binuhatan, ang daghang huna-huna sa uban, sirit paingon sa langit. May gabi ngadto ni Ma'am Roberta Isik, nagtan-aw siya karon diha sa iyang nahimutangan, no? O niya condolence ngadto sa mga Fajardo family. Tungod po sa kamatayon sa igsuon ni Ma'am Roberta, si Brother Wilfredo Fajardo dito sa Manila. Bugtuan po siyang kinabuhi kagabi. Condolence sa pamilya Fajardo. Niya nag-uban sila nato karon ni nga gabi, nagtan-aw sa atong programa pinagi sa kahanginan mga kapaglaom. So atong ipadayon ang atong hisgutan karon nga gabi nga kun ang tao mamatay, asa man gyud siya moadto, nga ang uban nato nga mga tao naghuna-huna man nga kun dautan siya moadtog impierno, unya kun matarong siya moadtog langit, o kun dili kay siya dautan moadtog purgatorio. Kung ato ni siyang tugutan kapaglaom, ato naman ning kahisgutan sa niagi, nga kining purgatorio dili nimo mabasahan sa Biblia. Usa lang ni siya kapag tulunan
nga gipaabot sa atong mga higala, ilabi na sa atong mga katiguangan nga nasunod-sunod sa atong mga katiguangan, apan dili nimo mabasa sa Biblia ang purgatorio. Ang mabasa nato sa Biblia, langit unya impierno. Atong nahisgutan sa niagi nga ang impierno dili pasad karon nga panahon. Tungod kay ang Dios nagtagal niini nga panahon nga kining yuta ang atong gipuy-an mao ang iyang himuong impierno. So muna nga dunay bakasyon dito sa langit sulod sa kalibo ka tuig alang ni atong mga tawo nga matarong. Apan dili pod sila mosirit paingon sa langit. Dayon. Nga naman, ingon pa sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Ato sayron asa ang tawo moadto. Aniya. Ingon pa nini og ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Muna nga di gyud ta maka ingon sa atong kaugalingon kung mubasa lang ka sa balaang kasulatan, tinaw kayong nag-asoy sa matag usa kanato ang balaang kasulatan, nga kining atong kaugalingon inig kamatay, balik kita sa abog. Mobita na ang uban nga mga batanon. Nay usa ka batanon nga grabe giniyang panglimpyo siyang kwarto. Pati na yung abog niyang kwarto. Maniya giingnan siya siyang higala nga perte man imong kugig panlimpyo sa imong kwarto. Ingon siya daghan mo kugig abog. Unya nag-ingon magud ang mga katiguangan nga sa abog tagikan, sa abog puta mo puli, di ko gusto nga mo pauli dayon sa abog kay batanon pa man ko. Muna huna-huna sa usa ka batanon mga kapaglao. Muna nga ang balaang kasulatan nag-asoy kanato sa tin-aw nga human ang tao mamatay, mubalik siya sa abog, sa yuta. Anha siya yuta. O ang iyang espiritu, mubalik nga to sa Dios nga mo'y naghatag ni ana. Tungod kay kitang buhi, matod pa sa libro ni Maalam Solomon sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Muna ito na ning gibalik-balik nga makapangutana ta, kitang buhi nahibaw gyud tinuod tang mga matay, mabitaw na nga naningkamot gyud tang mabuhi. Pagpuyo nato sa kalibutan naningkamot gyud tang mabuhi. O niya sa atong pagpuyo. Okay. So ato ning pakit-on ang atong mga higala sa atong live. Nag-live na ta karon, no? Nag-live na ta karon sa ato ang programa. Kitanawa lang ninyo diha sa inyo nga mga Facebook, ato ang Facebook feeds lintunganay sa kamatuoran or EWR, mga kapaglaom sundin ninyo ang maong programa. May gabi ingadto ni Melanie Ramos nga nagtan-aw sa atong programa diha sa Barangay Liki, sa atong iglesia sa Liki. Atong tanaw daw kuno atong monitor diha, partner, og daghan kaita karon og nagsunod sa atong programa ato ning recognize doon na natay 90 kapin ka mga viewers karon nga gabi. Okay? So kitang buhi na ibaw tang mamatay. Apan ang mga patay wala na sila'y panghibalo. Dili na gyud sila mahibalo og unsa pay ilahang mapaabot. Muna nga kitang buhi nga nahibaw mamatay, makapangutana ta kung nahibaw man tang mamatay, nakabalo ba katag kano sa atang mamatay. Daghan ko gipangutana niini di makatubag. Kay ang tao dili siya makahibalo nga siya kanus mamatay. Mayong gabi ingadto ni Ma'am Jennifer Encarnacion sa mayong gabi Brad Rusty kay mayong gabi usab Das Lutupan Toledo, Das Lutupan. Okay, tanawalan na ninyo atong live karon mga kapaglaom na asa ato ang
Facebook page Lintunganay sa Kamaturan or EWR. Nya may gabi sa tanang taga Naga. Labi na ngadto sa ato ang viewers karon gabi. Ma'am Nisi Pasana, ni apelyido. Nagtan-aw siya karon sa ato sad nga programa. Ang tao nga buhi nahibaw mamatay apan wa siya kabalo kanusa. Ang tao nga buhi nahibaw siya mamatay apan wa siya kaibaw unsang klasihas kamatayon ang kamatian. Ang tao nga buhi nahibaw mamatay apan wa siya kabalo asang dapita siya mamatay. Muna nga ingon si Maalam Solomon, maingon man ang iyang gugma mahanaw. Wala na'y gugma. Usab ang ilahang pagdumot mawagtang. Buti pasabot nga tin-aw gisultis bala ang kasulatan nga kining pagdumot o kining kasina gugma mawala nagpasabot ni mga kapaglaom ni si Pasana di ay may gabi ini mo diya sa Naga. Nagpasabot kini nga og dili tinuod ang gisultis bala ang kasulatan dinhita mo base sa atong gituuhan mga kapaglaom disgrasya gyud. Limbawa, ang tao nagtuo nga ang namatay mo balik atong tugutan nga mo balik gyud. Unya ato sang tugutan nga sa iyang pagbalik dili na tuuhan ang gisulti sa Biblia nga ingon ang balaang kasulatan nga ang ilang gugma mawagtang, ilang pagdumot mawahanaw, ang ilahang kasina mawagtang sa kanhi. Kung atong tugutan nga mobalik, unya magpabilin ang pagdumot, magpabilin ang iyahang kasina, ang iyahang gugma, tingali luoy kayo ang mga tao sa kalibutan. Nga nung mga na tagluoy kayo mga kapaglaom tungod kay gubot. Daghan ba yang namatay nga way hustisya? Nya katong gipatay kabalo na to sila o kisay gapatay nila. Buti pasabot nga dunay kumbate nga mahitabo sa mga lugar nga diin butang na to nga katong nakapatay naa sa mall gasuroy-suroy o niya katong namatay nga gipatay ni suroy pod sa mall niya nibalik pod siya ngadto dito sa mall kita sila apating gubuta siguro sa mga daghang tao diha sa mga downtown gubot kayo o kaha diha sa mga sakyanan magkadungan sila sakay sa sakyanan pating gubuta diha sa sakyanan magapaglaom mo na nga ningon si Maalam Solomon nga ang ilang gugma, ang ilahang pagdumot, ang ilang kasina, wag tangyutanan, inig kamatay sa tao. Kay kung natutugutan nga, naapa ni siya, unya mo balik ang tao, mo na akong ingon nga, grabing gubutas kalibutan yun. Amay gabi ingat to ni Laila G. Quizon, blessed evening mga kapaglaom, kanang giingon nilang purgatorio, ito ning tanabasahol eh. Murag malingaw tani. Kinang giingon nilang purgatorio, karon ang dapit kong hain mamatay ang tao. Pasabot ka ng tao kung mamatay, kung asa dapit siya kabugtuan sa kinabuhi, diha ra siguro ni siya mo ni siya nga kuan no diha ra dapita ilahang itugyan sa amahan o niya sa paghukom matud pa ni to listeners no diha sa atong radyo binuhat-buhat ra ko ni salamat sa mga pagtulunan o pagtudlo igsuon o Brother Rusty. Hinaot nga ang tanan
sabot. Okay, salamat kapaglaom sa imuhang gihatag usab nga mensahe. Usbon ako nga ang maong mga panghitabo sa kalibutan kung ato ni siyang tugutan nga ang tao mubalik dako nga panghitabo sa kalibutan nga atong ipuy-an. Na nga ang Biblia nag-asoy nato sa husto nga pagkaasoy nga dili di ay mahitabo kana kay mawad-an man sila gugma. Wad-an sila gugma. Wad-an sila pagdumot. Karon, kung mamatay ang tao, mupauli pa ba siya sa ilang balay? Pinoy-anan. Napatay naman siya. Atong basahon. Samas panganod, ingon si Job. Ingon siya, samas panganod. Job, Kapitulo 7, 9 og 10. Matod pa ni Job, sama sa panganod nga mahurot og mapapas mauman usab ang manaog ngadto sa Seol, dili na mobalik sa ibabaw, dili na siya mobalik sa iyahang balay ni makaila pa kaniya ang iyahang Pinoy-anan. Mo ni siya ang asoy sa balaang kasulatan, mga kapaglaw. May gabi ngadto ni Mama Len na Paraiso rangga diha sa Cantabaco, Toledo, nga nagtan-aw sa atong programa karon nga gabi. Kamon lay sabot ani akong dagway ha kay yon ani gyud akong dagway, mga kapaglaw. Now, ang dako nga pangutana kung makauli pa ba ang tao human sa iyang kamatayon, doon ako'y nadunggan nga istorya, mga kapaglaom. I don't know, binuhat-buhat ba ni nga istorya. Medyo mura og katawanan gini nga istorya. Tungod kay, doon ay pamilya nga hangtod, ingon pa akong amigo, hangtod sa atong panahon karon. Mahadlok pa mangadtog laing dapit nga mga pamilya. Kaya nahitabo daw ko nun mutunsa ni siya katinuod. Apan ato lang gini siyang hisgutan. Kamo na lay hunahon na diya. Tinuod ba ni siya dili? Ito na hisgutan. Nga, ang ilahang banay, ilang pamilya, ang mga katiguangan sa unang panahon, dugay nang mamatay. Lahi sa mga tiguhang karon daling mamatay. Bata pa, mamatay na. Sa una, dugay mamatay. Unya, ingon pa sa uban, isagbay lang kuno sa mga sagbayan sa balay. Ay, di naman kayo makalakaw, murag ihay-hay na lang ba? O sa kapanahon niya na, may tiguang sa ilang Pinoy-anan nga, wagit mamatay in taon. O niya, luoy man sa dog ilang ihawon, lapat yun ba, kay ilagong pamilya. Pero ilan ang nakita, nga murag di na dyan mapuslan. O niya, samtang nagplano ang mga kaanakan nga, saon lang kanina atong amahan, may mga apo sang nikuyog sa ilang plano, ningon sa ilang meeting nga, ato na lang ni siyang ilubong siguro ang buhi. Nga sa unang panahon, wala pa maning siminto, ditso pa maglubong sa yuta. Lubong sa yuta. Naunsa man nga, pagkahapon ni pauli na. Di pagkakita sa apo nga na nasa iyang lolo siya, nanampun ni lolo ni uli man. Amo to nga pagka sunod adlaw ilan na pong ilubong balik. Amo uli mangyapon. Sa ilang nadiskubrihan tulo nila kalubong-lubong sa ilang apuhan nga buhi pa ilang gilubong. Muuli man gyud silang balay. Ay ilang nadiskubre nga ngano makauli man siyang balay. Kay ang yuta nga itabon iya ding kabkabon. Hantod nga makagawa siya unya makauli. Nagplano sila nga ilubong lagbalik buhi. Naay ni suggest nga apo. Bright sa siguro yung bataa. Kay niya naman siya nga. Asa kay maayo nga si lulo nga atong ilubong para di na makauli. Ato ni agi atong tong haingon. Ay mo, yun ang tao mo ilubong haingon, hayang magyod. Mga bito nang gianggaan nagbarangay hayang ng minteryo kay wa may gikuhob diha. Ingon ang bata, ang apo, nga,
ato sigurong kulubon pagbutang. Ilubong na to ba? Kulbo na to. Ilang gisulayan mga kapaglaom, gikulob nila butang. Wa nagyud ka uli hangtod karon. Kay ilang gituuhan nga kung gikubkob ang yuta, nag-anam to kay kadtos ilalom. Ug asa siya dapit na punta, mo to ilang gikabalak-an nga basin o niya kung ilang makita didto niya panimaslan sila. Sumuni siya hunahuna sa tao mga kapaglaom nga sa diha nga ang tao mamatay, ilang tuuhan gyud nga mobalik. Tuuhan nilang mobalik. Apan ang balang kasulatan nag-asoy nato nga samas panganod ingon si Hub, samas panganod nga mahurot unya mapapas dili na mahibalik pa. Atong ipandam ang awit mga kapaglaom tungod kay atong oras gigukod sa tagtinuon, no? Sa kawit alang kanatong tanan. Kalimutan nilingkik ang atong puloy-anan. Kay ako sa kalugay-labay lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos giandam. Igsuon sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan. Puno sa kagubot o kapagyastan, igsuon nilingkik ang atong puloy-anan. Adto ka sa langit, ngarang tampuyan, diiwalalay kasakit, nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban. Sa ato nga mga viewers, sa atong mga
O padayon ta alang sa paghisgot mahitungod sa suhito nga atong Mga tukgil kapaglaong, karon nga ania ang programang magahatag kanimo og kung ang kadasi, tao nga mamatay, paglaom gikan sa dili balaang naman gyud kasulatan. siya makabalik Pangalandong asa man sa ka siya buntag, paingon. matag adlaw Karon, alas 5:15 kamatay niya. hangtod sa alas Tanawon ang Biblia, matud 5:45. pa sa Daniel Dinhi Kapitulo lamang 12, sa versikulo imong 2. Hope Ug ang Radio. daghan kanila Ug nga karon, nangatulog sa ania abog sa yuta, ang imong kapaglaom. mahigmata ang uban ngadto sa walay katapusang pagtamay. Nganong gihisgutan man ni Propeta Daniel ang walay katapusan nga pagtamay mga kapaglaom tungod kay dunay duha ka klase ang pagkabanhaw. Ako basahon na. Duha ka klase ning pagkabanhaw. Ingon pa sa libro sa Juan. Sundin ninyo, namoy Bible diha, basaha. Juan Kapitulo 5. Ato ning tan-awon ang libro ni San Juan. Kapitulo 5 sa iyang bersikulo 28. Ano na to ni? Unsay gisulti ni Juan. 5:28 nagaingon, ang maong libro ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na. Buti pasabot nga dunay panahon nga umalabot. Nga ang tanan nga anaa sa lubong managpakabati sa iyang tingog. Kanang pulong managpakabati, buhi gyud na. Unya kana mas lubong, patay na. Permiro. Pero buhi 29 binangingon, og ang mga nagabuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, og ang mga nagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Meaning to say, nga ni anang panahon na, ingon si Daniel nga ang uban kanila, yun siya, og ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta, mahigmata. Ang uban ngadto sa walay katapusang pagtamay. May tabo yun na nang walay katapusang pagtamay. Tungod kay sa atong panahon karon, ang tao inig kamatay, dili na siya mo sirit dayon sa langit. Tarong siya, di siya sirit langit. O kung dautan siya, di siya mo ato sa impyerno. Di na ito hisgutan ng purgatorio. Matod pa sa Buhat, Kapitulo 2:29, nag-ingon, mga igsuon sa masaligon ako nga makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyahang lubong nagapabilin paman gani kanato hangtod niining adlaw karon. Buti pasabot nga may nangamatay nga naa pa sa lubnganan, waay nakaadtos langit. Nga bisan ang patriarka gani naa pa sa yuta, nagpabilin siya nga patay. Nagpabilin siya nga patay diha sa yuta ang usa sa mga patriarka, mga kapaglaom na nga atong kahinumduman nga ang mao nga gisulti sa balaang kasulatan dili mao ang atong gituuhan, no? Dili mao ang atong gituuhan tungod kay ang atong gituuhan sukwahi man sad sa balaang kasulatan. Ang Biblia nagsulti nga inikamatay sa tao adto sa yuta. O niyang espiritu mobalik nga to sa Dios nga may naghatag. Bisan ang mga libro sa balaang kasulatan, diha sa Buhat Kapitulo 2:29, nagmatuod gayod nga ang patriarka nga namatay hangtod karon naa pa siyang lubnganan. Wa pa siya nakasaka ngadto sa langit. Naa pa siyang lubnganan ug kana nagpaabot nga mobalik ang atong Ginoo ning kalibutan nga atong gipuy-an sumala sa iyang gisaad kanato diha sa libro ni kinsa libro ni Juan.
siya mo anhi o niya kuhaon ta niya. Karon kadtong nangamatay nga mga tao, naa pa ba'y paglaom sila sa ilahang kinabuhi o paglaom nga sila mabuhi? Atong tanawon, ingon si San Juan ganina nga atong gibasa ngay nigkabati nila sa tingog sa Dios, sila mugula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi kon maayog binuhatan. Apan kon dili maayog binuhatan, adto sila sa silot nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Ingon si San Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 4:16, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugog sa tawag sa punuan sa mga malunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna pagbangon. Pagkanindot no? Namatay nga naa ni Kristo, muuna siya og bangon. Nganong ingon man ang balaang kasulatan, pinaagi ni Pablo sa unang Tesalonica 4:16 nga namatay siya diha ni Kristo, nga mauna siya pagbangon. Ingon sa Juan kaganina atong gibasa nga ang nagbuhat og maayo. Kanang nagbuhat og maayo, iya na sa Dios. Pero kanang nagbuhat og dili maayo, murag iya sa Dios, apan dili gid iya sa Dios. No? Mangkon man puna sila nga iya sa Dios. Ingon si San Pablo sa Corinto, doon na say mga buhi nga iyang maabtan. Kay kining pagbalik sa Ginoo mo is pagsugod sa kalibo ka tuig. Unya naa say buhi nga maabtan. Manaingon San Pablo sa unang Corinto 15:51 hangtod 54 nga isulti ko kaninyo ang usa ka tinago nga dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mausab. Kanus aman usa ka pagpamilok ra gyud. Ang lawas natong madunot, ilisdag dili na madunot. Ang lawas natong mamatay, di na mamatay. Unya kon mailisda nagdi mamatay, unya kay ilisda nagdi na madunot, wa nay kabahong mga pinalangga nga makigalaan wala na. Dili na masamad. Dili na masamad. Bisan siguro kaluton siguro itong mayo itong bitiis. Di na masamad, di na namunuka nga naman, di naman madunot. O kana nga panahon nga di na siya madunot, ingon San Pablo, tungod niya na nadaog ang kamatayon. No? Gidaog ang kamatayon. Karon, unsa may paglaom sa mga matarong? Juan 5:11-25. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang mosalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Anindot no? Mabuhi siya, muna'y pasalig ni Kristo. Og matod pas pinadayag 1:18, og ang buhi ako namatay apan tan-awa ako karon buhi hangtod sa kahangturan, og aniya kanako ang mga yawi sa kamatayon sa Hades. Buot pasabot nga naa niya ang yawi, dili kay ngadto ni Pedro. Usahay atong hunahuna, si Pedro man mo ay naas ganghaan, so siya nagdaas yawi sa ganghaan sa langit. Apan sukwahi tungod kay ang atong gituohan ug ang balaang kasulatan nagtug-an nga ang mga yawi sa kamatayon anaas mga kamot sa atong Ginoo. Una nga dunay mga tao nga mamatay, makapangutana ta nganong gitugot manaha. Nganong gitugot manaha nga mamatay nga buutan man ta kaayo tong ako ang higala. Ano man sa gitugot man gyud na naiuban dihang kasuroy-suroy nga mga taong dili tarong nganong dili man mo'y nangamatay. Makapangutana ta niana. Apan kining gisulti sa Dios matag usa kanato ang yawi sa kamatayon anaa sa mga kamot sa atong Ginoo. Atong tan-awon kon nganong naas kamot sa atong Ginoo ang yawi sa kamatayon. Ingon Salmista David 116:15, hamili sa mga pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyahang mga balaan. Ayaw mo kabalaka mga pinalangga nga makagalaan na makisunan. Ilabi na ni atong mga
namatyan og bana baron, asawa baron, mga maayo kaayo kinaiya, kay anugnan magitinuod ta. Mahanugon gyud ta oy basta maayo kay kinaiya na mamatay. Makapangutana ta ngano man nga kana man siya gitugot nga mamatay, no? Naiuban din ha mamatay nga dili kayo tarong nya badlungon siguro sa katilingban labaw sa tanan hingulata siguro makaingon sa siguro asawa merisi oy namatay. Oh. Nabitay usa ka pamilya niya ang bana katulo naman siya ka bana. Ang permero niyang bana namatay kay nahilos kamuting kahoy. Unya naminyo siya usab. Nya buutan ra ba tong iyang bana unta? Namatay man nahilos kamuting kahoy. Namatay mangyapon. Ang ikaduha, nahilo mangyapos kamuting kahoy. Stang paitas yang kinabuhi ingon siya duha na kabana nako namatay gihapon. Hilos kamuting kahoy ra naingnan. Nagipangutana siya. Kay katulo niyang bana namatay man sa gihapon. Siya unsa man namatayan si imong bana ikatulo? Nahilo sad si kamuting kahoy, siya wala. Siya unsa may namatayan siya ako na lang gipatay nga di mo gimukaog kamuting kahoy. Yang gipatay di na mo kaog kamuting kahoy. Una nga, usahay, makaingon ta nga, may mga tao mamatay, nga mga maayo, mahanugon ta. Ang uban, patiyo na lang tungod kay badlungon lagi. Apan ang Dios, napasalamat nga na ang Ginoo nagpahinumdum na to nga hamili sa mga mata ni Hioba ang pagtan-aw sa tao nga matarong mo'y mamatay. No? Unya ni dugang pagyod si San Pablo sa Pilipos 1:21 kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay maoy pagdaog. Ato tanawon atong monitor na pinalangga partner ato recognize sila karon nga gabi hapit na ta matapos sa ato nga oras no. Unya kini may kalipay ba ang Dios sa kamatayon sa dautan? Tanawon ni nabay kalipay ang Ginoo. Ezekiel, isulat ninyo. Ezekiel 33, mga kapaglaom, versikulo 11. Mura ka tong internet, hinay. Okay, ningon siya din 33:11, matod pa sa ni Propeta Ezekiel, umingon ka kanila. Ingon siya, umingon ka kanila, ingon nga ako buhi. Nag-ingon ang Ginoong Hioba, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Hindi malipay ang Ginoo diay. Apan nga mutalikod ang dautan gikan sa iyang dalan og mabuhi. Mubiya kamo gikan sa inyong dautan nga mga dalan. Kay ngano man nga magpakamatay kamo. Ingon siya nga magpakamatay mo ng dalan dautan. Biya gyud mo ana kay ang Dios di ay dili malipay kun ang taong dautan mamatay. Ato tanawon atong monitor ko no mga kapaglaom karon gabi kay gusto nato i-recognize ingon pa niya ni padayon. Ato tanawon. Naa dinhi si Jennifer. Napagyod. Okay, di makita kay nako. Ipababaw gamay aron makita na to. Na si Lyle ba? Na din ba na to nga mga viewers, mga kapaglaom. Ato makita dinhi sa atong monitor. Atong pasalamatan sila. Dunay daghan na to nga mga viewers karon nga gabi. Dunay hapit mag 200 ka buok nato nga viewers nga hangyon mo nako nga ato ni pahat nga to sa ato mga higala sa maning atong naa din Joseph Rosalita may gabi na diha nagsunod usab sa atong programa Rosika Cordisar o Gladin Mi Doleno may gabi ini mo diha Dina Lobo Tulod may gabi usab nagsunod sa atong programa karon nga gabi. Unsay buhaton nato nga mga buhi? Ato tanawon be. Roma 14 bersikulo
ka city hantod sa 9. Walay usa ka nato nga magpakabuhi alang sa iyahang kaugalingon o walay usa ka nato nga mamatay alang sa iyahang kaugalingon. Kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo. O kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Bersikulo 8 na. Sa ingon niya na, mabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Kay alang niining 9, kay alang niining maong tuyo si Kristo namatay og nabuhi pag-usab aron mahimo siyang Ginoo sa mga patay og sa mga buhi. Wala gyoy lain nga Dios mga kapaglaom. Buhi man ang tao patay, wala laing Ginoo nga mahimo sa atong kinabuhi. Mao siya ang ato nga mensahe alang sa matag usa kanato. Ingon si San Pablo, unong Korinto 15:56, ang ikot sa kamatayon mao ang sala o ang gahom sa sala mao ang kasuguan. Muna nga dunay kasuguan mga kapaglaom mga ato gitumanon alang sa matag usa kanato. So nini nga gabi atong pamalandungan nga kun mabuhi ta nining kalibutana, kinahanglan nga mabuhi ta nga iya ni Kristo. Mamatay po ta nga iya ni Kristo. Dili kay mura-mura ra gyud. Kay ingon pas kong amigo, kining kalibutan nga tong gipuy-an, duha ray kapadul nga nato. Ug di ta mahayawa, mahadiyos, mahayawa gyud ta. Mo nay ingon sa kong amigo, busa di ta maningkamot ta nga di ta mahayawa. Kanang mahadiyos gyud ta, di ta mahayawa mga kapaglaom. Ingon sa Job 10:21, sa dili pa ako mugikan nga gikan didto, dili na mubalik ngadto sa yuta sa kangitngitan og sa landong sa kamatayon. Di ta mosugot ana magkapaglaom nga magpakabuhi ta nga dili maayo nining kalibutana nga inig kamatay nato, mugikan ta nga di na mubalik. Mahanogon na sila kung maayo tag binuhatan. Ay kaluoy ni kuan nga namatay. Manghatag tog kamunggay pakapinag-asin. O niya naay usa ka tawo nga pakilimos tagaag bugas. Karon paghatag og bugas, ibiyaan sa naghatag og bugas, ang nagpakilimos wa gitawon mo lakaw. Pag balik sa naghatag og bugas, yang gipangutana, una naman kay bugas, wa pa man ka mo lakaw siya rosad mo oy di mo maluoy. Inyo kita pakan og puros kanon, wa gininyo pakapinigsudan. Nanaw tang tao ba, hindi na ta maghuwat nga og muhatag ta bugas, hindi na ta maghuwat nga ato pakapinagsudan. Ay mga tao ingon ana nga mga manggiluyon kaayo. Pero uban di gyud. Niya mo ino na lang ang atong gitagaan nga di san mo maluoy siya ro di mo maluoy maglanlan ta puro kanon sa damang balay wa mo niya pagkapinigsudan niya mayra ba ni bugas pinalit pinangayo ni di pagin mo maluoy. Amo na mga kapaglaom nga lisod sa atong panahon karon nga atong ipuyan busa alang kanato mamalandong ta nga kun mabuhi ta nga iya ni Kristo pakabuhi ta iya ni Kristo. Moabot man atong kamatayon kana siguro ta nga iya ni Kristo dili kay mahayawa ta, no? Kanang mahadiyos yun. O niya, inigbalik sa atong Ginoo, una tang mubangon dito sa sementeryo. Unsay atong buhaton, inigbangon na to, mudawat kag kinabuhi nga walay katapusan. Bakasyon kas langit, o sa langit nga imong pagapuy-an, ang sa kalibo katuig nga bakasyon, human ni anak, ibalik sa ta dinhi sa yuta. Mga kapaglaom, atong pamalandungan kana sa makadaghan sa atong kinabuhi. Niya, wala makaigong panahon. Ang pipila ka mga gutlo nga nahibilin ato ning gamiton sa pagpasalamat ngadto una sa atong buhi nga Dios. Atong pasalamatan atong Dios nga iyang gihatag ang higayon sa pagsibya sa atong programa. Og pasalamatan usab nato ang atong tanan nga mga suki nga matigpaminawan. Nga wa mo biya sugad kaganina. Diya sila mapuloy-anan, nakig-unong. Salamat kay kun wala mo mga kapaglaom wala usab ako. Ato mga viewers ng pasalamatan nga nakiguban kanato bisag medyo atong oras usahay murag nagka-krisis apan naagyapon ta. Salamat kayo sa inyohang padayon nga pagpakiguban og ang tibok pwersa sa Seventh-day Adventist atong pasalamatan usab kay kun wala usab sila
magakahiusa dili ta makapadayon sa pag-broadcast sa atong programa nga litunganay sa kamatuoran sa matag Domingo sa gabi. So nini nga gabi ato sang pasalamatan ang ato ang presidente sa atong konferensya kapag laom Pastor Charles Nogra mao ni siya atong presidente. Unya giabagan sa atong pinalangga nga communication director kapag laong Pastor Lilord Arangis, maingon man ang atong mabtikon nga station manager kapag laong Pastor Efren Ortiga, og sa atong pinalangga nga production manager kapag laong Pastor Dwayne Murphy Claves, og ilabi na sab ang atong technical department. Usa ka mapahiyo mo na to nga partner, lamat. Og ingon masab sa ato ang mga kaygalaan makaigsunan. So ning gabi atong gipasalamatan sila, labi na sa mga media volunteers. Mga kapaglaom, magampo ta nini nga gabi ato do atong ulos pagampo. Nya atong kahinumduman nga ato usab i-appeal pagampo ang atong mga daghang buluhaton sa kalibutan ilabi na sa atong ministry. Magampo ta. Dios nga makagagahom nining takdaan sa gabiyon. Salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Among nabati ang mga mensahe. Kami naghangyo kanimo Ginoo nga magpuyo kadto sa among makasing-kasing. Amo katong mapamalandungan matag karon ug unya sa among pagkinabuhi o Dios nga mahimo kaming matinud-anon uban kanimo. Nga imong makaplagan nga kami nabuhi nga naa nimo. Ug kung kami mamatay, makapaniguro kami o makapaniguro usab ikaw nga nausab kami kanimo. Tabangi lamang kami o Dios kay nining kalibutan nga among gipuy-an. Daghang lingla sa kaaway aron mahisalaag kami sa dalan sa dili pagkamatarong. Naghangyo kami kanimo nga ikaw magapanalangin sa imong tanan nga mga anak. Tibok naong sa yuta, may mga anak ikaw nga nagabalatian, ana sila mga puloy-anan. Diya sa mga balay tambalanan, Ginoo naghangyo kami tuy-urang imong mga bukton. Hikapa sila, iuli ang kabasko kapis kay kalagsis panlawas. Ug labaw sa tanan naman nagampo kami kanimo. Nga kining umaabot nga pitsa 14 sa bulan sa Hulyo. Usa ka panaghiusa nga krusada nga suportahan sa daghan nga makaigsuonan. Among giampo Ginoo nga ikaw maghatag ninig dakong kalampusan. Adili kami mag-inusara sa langit ng puloy-anan kundi daghan pa mga katawhan nga mahibalo sa kamatuoran. Muduol kanimo sa dili pa ulahi ang tanan. Aron sa ingon niya o Dios, inigbalik nimo muani usab sila og kinabuhing dayon uban kanamo. Pasaylua among daghan nga mga sala. Amo kining gipangayo among dawaton pinaagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Wa na kita igong panahon, sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa dinhi sa EWR kini ubos nga lagad. Evangelist Rusty Dagohoy musulting moingon samtang ang tawo muhilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygo ng Dios, mayong gabi Pilipinas. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryo nga manamilit og magapadayon sa pagdapit kaninyo hangtod sa sunod nato nga pagsibya sa samang takna ug sa samang higayon dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon Adventist World Radio Toledo. Ang takna hapit na, ang takna hapit na. Pusa akong subay sa dalan sa
I